Si tatay ug si nanay nabuntagan sila og away tungod sa ako ang tatay nga nagsigira og tagay. Si nanay perting laguta kay gipalit ang iyang kwarta. Si tatay perti ng hubuga pag uli wa nay kwarta. Away nga nabuntagan, suka ra maoy hinungdan. Si tatay nga nasubuan, abdi kaayong nituman. Pag abot na sa tindahan, ang tuba maoy nakitaan. Ang kwartang para sa suka, ipalit niya og tuba. Nagdumugay silang duha, pataka ragwara-wara. Si tatay perting hubuga, nalibat na ang mata. Si nanay nga napungot, igisag pa ang iyang lubot. Si tatay iyang gidumog, o gipatiran ang itlog. Si tatay nagutong-utong, mura siyag kalibangon. Hapit siya na kuyapan, kay nasa kam iyang bugan. Si nanay ni aksyugdagan, iyahang giblakingan. Natumbaok natikangkang, nakita ang bakukang.